Lakbay Katoliko, kamusta? Nanaputay tagaag pagtagad si Mr. Bacalaris. Mo din si Mr. Bacalaris, dili siya musokol og debate sa mga pari nga gusto makigdebate ug sa mga Catholic faith defender nga rason kay masakpan siya siyang pagpamutol sa librong Katoliko nga The Apostles' Creed. Iyan ang gigamit sa iyahang vlog. Pero kabaw mo, iyang giputol og basa ang libro mo ng atong bukingon niya. Ang iyaha kunuhang vlog. Gibasa niya ang page 146 nga ingon niya, walay makaplaggan nga Katoliko diha sa Biblia nga nakarefer sa simbahan. Paminaw na to siya. Mamangani nga kung ato nga madumduman mga pinangga mismo ang ilang mga libro kapilam ginako ni basa balikag basa I don't know anong di maginila ni magkomentaryoan. Dili lang 5 times na ako na ginakot sa akong mga program sa pangutana pastor. Daghan na may gayon di na ako mayhap. Pero never nga ilan ning explain igsoon. Aminado kay sila tao kaniyo. Apostles' Creed unya adunay imprimator mga pinangga nga gitawag nato og imprimator. Imprimator igsoon is Monsignor Reverend Socrates V. Villegas. Okay? So, naadiri nga matod pa sa page 146 of which wa ko kadungogon sa ilang dokumentarya ani kay bugat kay nga ebidensya nga mo refute sa ilang claim. Mo refute sa ilang claim nga dili sila ang Mateo 16:18 tungod kay walay word nga Katolik sa Biblia nga nag-refer sa church nga naa kay ko ani kay gidungagan pagid og nga nag-refer sa church. Saan kay na 146. Na question dire, can we find the term Catholic in the Bible? Iyan tubag dire. In the Bible, we cannot find the exact word Catholic as referring to the church. So, may Bisayaan ni Igsoon. Klaro man kayo niya. Sa Biblia, di nato makaplagan ang exact na word Catholic na nag-refer sa church. So, in the Bible, we cannot find the exact word Catholic as referring to the church. Anong maingoman sila nga ang nagtukod sa Santa Iglesia Katolika Apostolika si Jesus Christ? Di man gani mabasa ang word nga Catholic, mabasa na imong whole word nga one holy Catholic Apostolic. Di man gani mabasa ang word nga Catholic nga nag-refer sa church sa Bible. Sila ang nagsultiya na mga pinangga. Una iyahang pahayag karon kay bawo mo asa ra tama ang iyahang paglitok aning niya balik ko na tong paminaw. Saan kay na 146. Na question dire, can we find the term Catholic in the Bible? Iyan tubag dire. In the Bible, we cannot find the exact word Catholic as referring to the church. Taman da sa church. Itong basahon. Uga bagin niya giputol. Pakita nato nga atong tiwason og basa. Dili mamutol-putol. Yeah. Sa page 146 yung gigamit. Atong basahon. Can we find the term Catholic in the Bible? In the Bible, we cannot find the exact word Catholic as referring to the church. Kama, dili period. Sumpay. But only the fact that the church is not identified with one countries, kama, but embrace all the nation on earth, period. Iyang gibasa, taman rasa sa church. Nga naay, kama. Kama man na, dili man na period, mo nang imong pagsabot, ma-period pod. Di ba? Ma-period pod. Karon, giingon sa sumpay, sigingon, but only the fact that church is not identified with one countries, but embrace all the nation on earth. Klarong Katoliko.
all nation. Catholic universal. Ikaduhang putol, ikaduhang limbong. Kita mo? Kaning picture diri sa ibabaw. Gilimbong niya, nga naman, wa niya basaha. Sa giingon sa moong picture, the church is Catholic because she is universal. Mo nang dili lagi mamutol aron dili masakpan, di tanawa, naulawan hinuon ka. Kung sa giingon ni San Pablo aning mga tao nga mahilig kaayong maglipat-lipat sa atong pagtuo, si San Pablo nag-ingon sa Biblia, ingon siya, kining Bibliang may DB1 Bible, mayong balita Biblia, atong basahon. Ang giingon ni San Pablo sa sulat niya ngadto sa taga-Roma, Kapitulo 16, versikulo 17, ang yoon ko kamo mga igsuon nga magbantay ug maglikay kamo ni adtong mga tao nga mubahin-bahin ug musamo kaninyo pinaagi sa pagsupak sa pagtulunan nga inyong nadawat. 18. Kay ang nagbuhat ni ining mga butanga wala mag-alagad kang Kristo nga atong Ginoo kundili sa ila lamang kaugalingong kahakog. Gilimbungan nila ang mga ubos ug salabutan pinaagi sa matahom nilang mga pulong ug pag-ulog-ulog. Kaugalingon nga kahakog. Anong kahakog? Mamutol na lag libro para sa 10%. Nagiingon din nga gilimbungan nila ang mga ubos ug salabutan ng mga way kahibaw. Mo nang wata ni libro ha, ug di mo magsusi-susi, makaingon jud magtinuod. Pero kay gisusi na tong yang gipamutol, sumpay ni San Pablo, pinaagi sa matahom nilang pag-ulog-ulog. Ulog-ulogan ta ba? Sa klaro kayong dili mao, ang sumpay, wa basaha. Oh. Giulog-ulogan. Sa klaro kayong dili mao nga period kama di ay. Oh. Mo na nga. Wasbon ako. Ayaw mo pamutol para dili lagi mabulabog. Usanas dako kayong rason nga di siya makigdebate kay mahadlok siyang masakpan sa iyang pagpamutmut. Munang kamo nalay timbang-timbang kung kining inyong giilang pastor og nasakto pa ba nis panghuna-huna. God bless!